kini si Didoy, ang batang kulukoy. Nganong nakulukoy, kay wa mangkatotoy. Didoy! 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 Asa naman to akong anak si Didoy? Ano yung kaya tayo? Ako kini si Didoy, ang batang kulukoy. Nganong nakulukoy, kay wa mangkatotoy. Ano yung kaya tayo? Gutom mandidoy, gutom didoy. Naara malay kadiha Didoy. Wa pa jud kay sanina, paakong kaslamok. Ma, di man ko paakon lamok. Ang lamok man ako paakon. Pauli Didoy. Pagsag-og, wa jud tay tubig malungag. Ikaw magsago boy. Sago bitaw ko. Ma'am sa ilungan. Hurot noon. Kabadlungon jud nimo Didoy. Ako na lang magsag-og. Oh no. Pauli uni ha. Kay ako na lang magsag-og. Oh, mother. Doy, bata kuluk. Didoy kulukoy, Didoy kulukoy, Didoy kulukoy, Didoy kulukoy. Ab. Bagong ka na ako lon. Ab. Ngaway kab. Ngatawa kab. Ab. Ab. Didoy bugo, Didoy bugo. Ikaw, bait ka. Bugo ka. Bugo, ikaw bugo. Bodo ka. Ab. Oh, bright ka be. 7 minus 5 times 3. Pila man ko no? Be, bait man ka. Bugo, pila. Magaling kang kupal ka. Bugo. Di ka tumbag siya, bugo, pila. Bugo, tumbag. Asik. Bugo, bisan eat. Nung mait man na 6 man na. Eat. Asa man bright? Ikaw, ang kalkyo. Ang kalkyo. Bugo, kalkyo, eat man tubag. Eat. Ato kalkyo na. Magaling kang kupal ka. 7 minus 5 times 3 equals 8. Magaling kang kupal ka. Eat.